guys! Good morning! Welcome back again sa mong channel, Ken and Kim Family Vlog. Kung mapakakat-subscribe na guys, subscribe na sa pinutay mong notification bell aron masundan minimo kada adlaw sa mga vlog dari sa province of Bohol. So madong adlaw na tantanan guys. Another day, another vlog na pod. May nagkita mo guys to. Tapos Kim to sa kwarto. Nag-cry na siya guys. Kay gi kambrot sa iring ag isang kamot. Nagwagi yun sa to ni siya guys. Para to siya na pa electric pan. Yalimutan nagbata. Kami naman taon dari. Kaya ang mga kuyas to, nalabas silang mga sanina. Ilang maroon tariya, ting labar nila. So ako po nang milo ko na sa mga nilabhan guys. Kaya anam na magamang labhanan. Kaya kami naman laman dari lagi. Undas Papa Gabriel, unay mo tabang na haglaba. Kaya ito mas Papa Gabriel na ning kamot. Karon naging tao mahuman tong among project. Muna guys, isig pa rin kamot mi karon, nagako dari. Kauban sa mga tikiting, ako muwi. Kondari. Mother, father. Inatay ko ron guys. Panahon na. Milaman, kaya ra lagi ni. Sa banipon mininjo kanunay guys. Wala po ninjo i-skip ang mga ads. Kay madyo na raman. Maka tigum-tigum po may ginagmay. Maka tigum-tigum ginagmay nga. Tigum tos tindahan po guys. Kay palit tatagbagas. Yes no. So, kamusta mo diyan tanan guys? Manginat ko nga okay ra mo diha. Kay kami dari okay ra may ka-adzo. Kalos Ginoo, ang taon minidya pasagdi kada adlaw. So mahinaat ko nga okay ra pud mo diha guys sa mga viewers, mga silent viewers na diha, mga new subscriber. Mahinaat ko nga okay ra mo diha tanan. Shout out mi diha Papa Gabriel, amping kanunay pa. Himno. So magtawag-tawag ram na mas Papa Gabriel guys, kay isang daang cellphone katuro may isang dikipad nga cellphone. Kay kare laging isa ka cellphone kang Kuya Gael man rin, sa kanipang hangi gamit. Orang pa niya gamit na mag-edit para nami ma-upload, makita ninyo. So, laras Papa Gabriel, manghugam na siguro sa cellphone dito, or makakita yung taon siya sa mga update dari kada adlaw. Sa dilawan pa, okay rami dari. So, kabalaka. Basta, amping diha kanunay. So, pasagad sa imong pugalingan kay narabakas ladyo. Guys, no? Milo ko guys, kay grabe kang pilunan na ron daghana, ginoo ko. Stilan. Mo ni hangi sa gunso naglaba guys. Pila ka adlaw, dali ra mo daghag labanan oy, stilan. Isad man pag di magilis sa paningtan ng mga likod, ni maho ng ungo. Guys no. Mo ni guys, grabe kang labanan arang daghana ka sa kabundukan na. Aw labanan ang mga pilunan, labanan naman noon. Yan guys. Ang mga kuyas, nahuman na maglabaya? Yes. Mga man naglabag mga kuyas guys, to ay ilan nang hay-hay agi lang mga nilabhan. Grabe kasi ka mga buutan ka to, guys. Laman nilabhan nila Kuya Gael, ilan nang duha Kuya Kinkin. Ka Kuya Kinkin rin na rin niya ha, ka Kuya Gael dito. Kung ilabhag mga habeh kay ni maho nang ungo. Ako isang uniform ni Kuya kari. Sisay maglabas isang maingani, isang pants. Isang mga puti ako yung mga laba. So guys, tayo nag-deliver na magtuba diya. Nahalina na ko 1 galon. Ay, salamat sa Ginoo. Nahalina ni taon ni sa galon. Karinita ka ato. Dami guys. Totoo naghasingat rong sa jong buntag. Sa jong magwadarig. Kay ba umugas nagbalhin ko sa baka. Ngungit-ngit pa dyan kay tuog pa mas kim-kim. Kay matas kim-kim. Mukudjog manahang sa jamog mang kaadyo. Nagbutas naman ko ganiha. Kaya nagsimba ko makatanab tang mananap. Nagbutas ko kay aron di ma jamog-jamungag at jamog-jamugan ug sa juat ng tiil. Isa juga sa ko ganiha guys ug balhin kay ngano ag si kim-kim mo ijawok man ug wa ko dari. So das kim-kim ya ang aming beautiful baby. Ano wala na yayay man din isang kamot. Saba. Maadyo na lagi na, maadyo. Hata na nagihugasan ng maadyo guys. Gin sa maday ni mong mingming. Ha? Ano sa saba? Kaluoy, nagkaan man sa dari kasi ah. Sige na, eat ka na no. Uy, saba. Pinamnas papa. Naglab man na ni mama, bibi. Tawag naman si Papa Anja. So bakit tawag ras Papa Anja guys ka mag-video call ko numi. Hala, video call ko na sila sa Papa si Kim Kim. Minga ka Papa be? Nag-work man si Papa, dali raman to sa Papa no. Dali raman si Papa no. Namurit simpa guys ko pailigo, nakaon man sa dari di anak ko chocolate. Chocolate. Buang guys. Diyan nang ipahangin-hanginan guys ya. Diyan kamot. Pahangin ang kim-kim. Kaya sakit ko no. Sit.
Ano man nagihugasan? Wala lagi nila lagi naman yayay. Wa naman. Yung pag-eat na laro mawa na yayay la. Wa naman ang baby ni mo. Doktora na ni mama. Do ko bala ka kay doktor man si mama. Daghan og talent si mama, may mong doktor, may mong teacher. Ito guys no, so basta kita ray mabili na nisbay guys. Mo na yan nga all around. No kaya ra man pagkadto guys. Agwantahan sa laman guys. Karon kay nalagay may gustong mahuman na tusbay karon makabalhin na mi. Mino. Mga tubay. Kandil. Balhin na pa natong mi no. Gaman na matugbay ag mi ug gaman na tong trabaho unda to guys. Hindi naman na mag-cry si Kim Kim guys. No, wala naman nang yayay na no ko. Yan sa maday ni mag-iring ganiha day. So di naman kata nang gihugasan na guys, nang gihugasan na isang kamot. Nang gisabunan. Nang electric pan siya. So agwatahon sa laman na guys dari kami ngaw basta kay amping diha kanunay pa kaon og maadyo. Ano pasagad sa kaugalingan nga naman sa kasladyo. Na. Mag-video call ko na sila Kim Kim man guys. Nangyang tos pa Gabriel. Manggam sa cellphone ni Kuya Ajoy. Amping diha pader. Amping muntanan. Hangam ko na si kanang Papa Gabriel og phone. Namangat ko guys katong paglarga ni Papa Gabriel kay ingon man siya. Ma magpa-load tama isang tablet. Loadan ko no kay motawa ko na sa papa. Sa kay di man makuha nag tablet kay pangkuan ra man to nang naramay internet ba. Ug i-hotspot na ha guys makakunik na ha sa ugway kuan di man sa makuanan og SIM card. So dare ra tawag-tawag ra mi. Di pun mi ka video call kay mo lagi cellphone si papa nga touchscreen. Isang gamit nga cellphone nga man di keypad nga hang loader mao na lamay ang gipada. Ja. Makikuha na naman sa makitawag na raman na sa video call. Ha? Ma ato ta airplane ta. Sakay tag airplane pohon. Tasay ta airplane di Jesus. Sa may mong pray ni Jesus kanunay. Buntag gabi eh. Pray ka ni Jesus. Sa imong pray ni Jesus para ni Papa? Bantayan sila. Og Sila papa. bantayan sila Papa no. Datagaan og Kaan ka na. Nila bantayan. tagaan si Papa umani ni Jesus aron uli na no. Tagaan man ni palit asrim si papa. Butagi. Tagaan dayng mani aron palit tag ice cream. Kaluoy. Mo na man jang wish guys. Ingon man sa Papa inigtawag nga pa. Tagay ko kay pait kog ice cream. Baby ni mama, eat na lang. Kubingan ko day. Nakahaka ng tiwas ko itong pampilo ha. Agay ka ko. Tiwas ako na rin pamilo guys. Kung kim guys kay magsige masagingan nga mag-pray ko na sa Jesus nga. Pray ko na sa Jesus guys nga tagaan si papagmani kay rong kapalit ko makapalit na ko sa ice cream na luod. Ano ko rin sa ipalitan guys sa paglaragang Papa Gabriel. Palitan naman sa ice cream. Ngita na pa sa ice cream pastilan. Luoy ko magtanaw makahilak magtanaw kay magsig. Sige pangita sa Papa. Inom na water. Kuya, Gael. Tagay sa tubig manghod be. Madugas Kuya Gael guys kay tabang na dari sa mga lihit-lihit tas bye. Kuya. Tagay sa inday tubig. Tiwas ako na guys sa mga pilanan. Okay, daghan na buyag. Guys, ang daghan na kasugong mga pilanan. Pila ni kaadlaw nang nilaba. Sige laman. Yan naman Zed. Napaya magitabangan na niglaba ni Papa Gab. Ito na larga na. May pamilo. Gapon na pang bugad. Maazo kay aron ni manimaho. Kay udi maang ubad. Manimaho manggod.
Ay, tubig kong sinay. Okay na, day. Okay na. Sa maligo ka ha. Tatad ha. Ito ligoon, guys. Mulit kasing pag-agi. Okay, ligo. Butan ba na yun, guys? Gali kay ajaw-ajawon ka. Kim-kim. Matukos baka. Gusto mong uban. Maka-ajaw-ajawon ka. Guys, kaya matukos buhiin. Gusto mag-uban-uban. Huwag na isang kuya. Si Kuya Gael may magbalhis mga buhiin. Kamauna mas Kuya Gael. Painom. Haluna. Pero halawang pagtandaan. Labi na hapon na tandaan ng mga buhiin. Kaya nagsibak kong makabuhi ba. Anong ipahaluna. Kung na nikabuntag. Kung sa kagad kong pangmalhis mga buhiin. Kay si Iliya huwag makamata na magdangamig bakod. Anam kung sabid naman na ang uban. Nainahangan lagi taon. Hatlag siguro pagbisaan na. Kaya bisaan na. Lakaw man is papagabri hadlag siguro sa bijaan. Ang kuzabid na misig asak ng kuzabid luoy, kabilin. Nani ka dyan siguro ng bazi, guys. Ako. Pagsuwat na name ni mo day. Tawgas Kuya Kinkin ka, hamas Kuya Kinkin. Taw ka to. Kaya arong magsigig basa. Si Kuya Kinkin, guys, sige hanhag pa kuan og basa. Kaya arong haslir nagbasa. Taw. Wala pas ubos. Aduh, nahuman na ito hilapang labas ilang mga sanina. Pasadyo na haglaba dari. Madyo nang sadyo ka mga kalabong ni bukad ag init. Guys, mamimilo sa ta. Uy, very good ka jo bibi. Nag-crayon. Color siya guys. Manaman sa dari nagsuwat-suwat. Mani jang lingaw dari guys. Ug kamera. Isang tablet, nagihatag ni Ate Josephine. Salamat din, nailingaw si Kim. Isang color. Ito isang mga crayons na. Nadanatan na isang crayons guys, isang isuda na. Karong di makabugag-bugag. Alright, very good ka adyo nga bata. Nga nira na siya guys. Isang tataad, maligo na ni. Di na to sitang sama. Oo, di na sakit. Pray ni Jesus, di na magsakit no. Nga na siya guys, naghuman ni Jadarig suwat. Naghuman ni Jadarig tanaw sa isang mga tanawunon. Nato na pa siya dito makrayon. Ang bisa to ang sipon na wana na ha. No guys, narabad dyan nilutak na kay nadamag ko na siya dito sa ubos. Pesa gituod ko no siya, pastilan. Nira ka ha, kay magpilo ko na itong tiwas ha. Katungkuan, colors, na number. Kung may tanaw wala. Itong color, ug number. Kana. Play. Na siya guys. Color. Human mag tanaw na isang tanawonon. Magsuwat na ringan. Bati Kim, marong mo school na ka Kim. Hapit na Kim. Asa naman to, dera imong gikuluran. Nawa naman, dera. Oh, dara, panahaman ko sa color guys. Kumbati Kim. Kana rumalipay si Papa Kim. Tanawan ng inja papa. Tanawan ko na yung Papa Unja, pastilan. Jangan nilaga. Jang alaga man. Ay, jang alaga ko no guys, ya. Lado ha. Kolorira dali, ra man ka mao ka. Ja. Kumbati Kim.